Hi guys, madjong adlaw ninyo. Wala tayo vlog gahapon kay grabe, mulisod jud mi guys gahapon. Kay si Dalton, wadyo ko mag-expect nga biglang isugod sa kananay health center kay pasuhan. Kay grabe na magijang lima. Halit ra kaadyo. Das pagka city, ning ubora to sa gamay sa pagkada ng gabi na may hagok na magijahang likod mo to nga among gipa-check up da jud kanang pagkaugma pagpa-check up namon ja sus pagkuan pa sa doktor. Daghang salamat ni Dr. Brandon po ni Dr. Maya kay sila man mo check up ni Dalton. Oh grabe labad ang daghang nagtambaw guys. Palit din ko daag timpra kay init-init man siya 37.2 o 0.3 ra kinatasan ja mo 0.5 kuno pataas kinahanglan na paimnan din nagandam na lamang pug ko ja maupod nga wa mi ka-appeal sa birthday party ni nanay kay ujam gunis Dalton ganina nabintaha na gani ni ron kay ning kuan na ning kaon na ang gipakaon just relax lamang gipakaon kay aghang gihimo nga pagkaon na gialingit sila kila aghang gihimo nga pagkaon baska wala jakan sirila kay mukhaan siya kay tamis man pait siguro jang baba ada sorry ang adik na water ha naman tong imong kuan wa mi kaatin sabot niya na ida may nangutana nga nung wa mi kamera paniwa si tiri pod wa kay diri mas tiri na to gabi kay tabang-tabang po na kay si Dalton di matug siya og kanang igda magisad siya ginawa kay adughan na lagi plima antibiotic ni siya karon ganape para sa ijahang klima sa butamol malagi every 8 hours pud mi magpaaso magsugani kay nagkahuam si undoy og kuan nebulizer ning palit na lang ni hose diya kuwangan pa ano magoto diya basa pud gyud tae nga nagirsitahan ni Doc dari dia Persiflora daghan lagi sa tambal antibiotic diya napoy para sa ijang sipon nga arong di sa bingutan harabi dyan ang lujaha guys sa tinahan lang kayo ko ito anay ito man gamay ra kaadyo nag wa kaigo sa ang kuan ang kinahanglan nga to bisag 6 hours na lang minta ja nakuan po ko naghila kani ko ganin nagadlawon kaya nag-imagine ko nga nag-apil ko kanta kay birthday mang nanay nagmanyanita hilak na lamang ko kay pagtanaw po ng Dalton bisod na Dalton nga man mura bag hubak da alaunang dako nagkuan ni Dalton nagpaaso ni ya man wa ko diha biskan nagang duha ka igsuon nga igag Manila isar daay si kuya panganay na mong laki wa mi makita ato silang gingan nga wala magmaadyo na unahon man jud nang bata kaya ra sa ba man gud adto mosamot si Dalton adi naka kamera jang kinan-an doon musamot si Dalton dagtog ka nang di kapahuway di man ni siya matugod di siya di man matug majugan ini karon kay nakatug ni sa isang ka-oras for 3 days wa dyan ni siya nagnap siirag kalingit dyan ni kagabi di po matug pila ka oras ng tug luway lagi di dyan daling may mong bata makasakit makainitag masya pa ito na laman dali hi sa dito na to yung mga auntie auntie na mag-angkol. Hi! Salamat sa inyong pagtanaw sa mga vlog. Nauli-ulian ako gamay. Pero mahutoy pa dyan. Grabe dyan. Dyan hutoy. Gahi agi dyan ubo. Dyan magpakuha na po niro. Magpaaso na po niro. Nagako nagkalo dyan. Dyan guys sa tinuod lagay kuwang. Dyan ko justo. Pero ko gipamauwan kay di lagi dyan magpabutang. Dyan mura dyan maglusad ginhawag ang i-flat. Kaya daghan like adjut lima. Inagla nakaslantra siya kanang naka-elevate agad na. Oo. Diya kay di mo pa siya musugot ni Undoy. Mo din makasabot nagadyo ko ka na bitang maingon bitang mga inahan may bisig lali mag anak makasakit kay mao man di ay di man di sila mo uslain. Ari ra man day nato inahan magikit-ikit na mag manya-manya. Karon gani guys nabintaan sa kay nakatug man ni Zagwan amang gi suroy sa janan kay di man jud matug bisan saan na dari jagi pa kauwan ako sinazaw di jud matug bisan naging nagmata ja nasuot naman jud ijang mata kung baan na lagi ko ni nga ako nalam ko nang ipa-admit binina abi ko ipa-admit na kay nasuot naman jud ijang mata
Ja, di sa matug. Pero nakauras na may tug. Hindi ko adyo ko ja. Isalig nila madjud sa Ginoo. Jadi ay lalim parang paita jadi ay. Mayroon sila na 100% ag happiness og nana kay anak pero 100% pud ag kagao. Okay. Gamay nga kuan mag-oo naman ka. Paranoid na liko ka ato sa hira kog search sa Google og ansay nga na. Pero nagampo jud sa Ginoo tabay ko jud ampo nga mga tambong na isang gipang inan is work. Immediately kay aron maka paway sa sagdarong maulian. Pero madyo gani kay di hilakon. Mahilak ran siya o kanang bijaan. Nga naman di jadi hilak na luwaros. Nga, ang problema lang kay di siya magpudyo. Gusto magsigig duwa, di siya kapahuway. Daray mo sirilak o. Magsirilak sa miron kay mura may dyan kanon. Kay hamang sabuan o daghan, ni arang humuka na ni Jaga. Hamo kong gihimo, naghimo ko. Pagkaan dyan. Diyan kaya manggibas ka kay 8 months na lagi. Hang anaron ba o kanang di kadyo lata. Diyan kaya di man ni dyan maun. Bisod man si dyan kaya hubagam ko dyan lagos. Ug sa mga karaan pa ni, nangipon ra ko noon dyan. Matud pa po ang doktor. Kanang di ko no related ng mga igit nga na sa pagipon. Diyan. Baho, mura man po sabay po. Ang inflation ng guna nila, og mangipon sila, murag mas prone silang matakdan. Na nagsuroy ba sa pagmidas ni Agi, na-expose po sa mga tao, mo siguro. Mga nang hanjuk ko ninyo guys, so magkita ta guys, og nas dato na dyan, dyan sa hawira, laman dyan isang kamot, og naong kay ma'am ko na isang kanang hungit. Ang kamot, hungit man isang kamot, dyan. Kadyo po, Agi, nga na kay, ara dyan paita, grabe dyan antos na, duha kagabi, ikaw ito, manang, lagi ko ka-upload og vlog. Wala ko ka-vlog. Kaya, hama dyan giunas dalton. Wala ko kaligo pa. Sanina, gahapon pa ni. Kaya huwag muligo lagi, kumawa ko sa pananaw. Nilak si Dja. Jadi ko gusto mo sige sa gila. Kaya, dyan di mo sa mo. Di ko tanan dyan si Dja. Bang di ka ginawa. Ang kaluoy ka dyan. Siguro, bibo na rin sila sa bahay. Kaya, namang may sundat ko. Oran na siguro nila itong dibuha. Kaya misteri. Wak misteri. Pag manyanita, kaya na misteri na to. Kaya, loy mo po sa bija na ho. Makatabang-tabang mo po stiri na kay ulingaw-lingaw bala binang painom mong tambaw. Nakatawa ang tiri kay mo katawa mo mailad mang tiri. Mano nakatabang po stiri na dari sa nang manawa po sa uli sa gani nang buntag hana lang gipauli kay birthday ba jang nanay. Nasiguro ko sa handa pa dyan. Ang aman sa plano is magkuan ko. Magda ko guys o kanang humba ba kay lami magkado ay labog kay lami magkado sa mamamulutog humba og laro ka paluto unta ko sa kaya timingan man nga Domingo man day pud sa simba mas mama so ako kapaluto agha na lamang magtampuhanay magudmi mga igsuon og kanang sudan ba nga na bahin-bahin ja nagtuon na maro sila nagluto na maro sila di na lamang kuanong sudan na lamang hatag ni nanay cash kay basi na sa gustong palitan ang palipay niya si sa birthday. Hoy, Undoy, kamusta? Sa'yo mo kita na diya. Si Undoy day gabi, ini adto sa opening. Ang gisugo kay, di malagi may makakita. Opening magusa, lights dari sa music yun dyan. Kaya pa na, ma-edit itong i-upload sa Facebook. Aram ko ng view ha. Mapakit ka di. Andera ayo lagi ihog. Isa sa tutog hog, parahang kunitan. Na, tutoy na ko. Punit na ho, idyan na pag-ihog. Wala na pa ihog niya, parahan na pang punitan. Andera. Ay guys, grabe ka po yan na guys. Tabangi ko nito ampo. Hilak ko ganina. Wadyo ko mag-expect na yan. Nagawa pa dyan na ginahuna na nga. Ug birthday si nanay. Amo na pang kantahan. Kaya katong si tatay nag-birthday. Amo magikantahan kami. Ritong tulos dal. Tulong si Undoy nagmanyanitang tatay. Kay dapat sa yung mga lakaw. Dabrabag na salitan ko kay. Ako ba sa leader na ng nga na. Sa mga sabot-sabot o mag-ingana. Ako absent ninong ko ron. First time nang ma-absent ron. Isad man gud kaadjog ang dad inda dito sa kablawon samot na tunog ng gud pod bugnaw. Ja aliwaros gud ato di sa kapawag samot kay lain man jud na mga tao kay muhagwa man. Kuan man ni jud maadjog. Gingan nga na ba guys ja. Samot jud di kapahuway jaw ba nito. Nagpasalamat din kay nakatuga may jud mata bitaw kaning law magdari. Maraming duha matag na ngasut among mata. Wala rabi. Undoy, agud sa ring bata. Naghuwat ko ni Aisa kaya ingin man to Aisa nga maghatid ko mo sa daan dari
Nagatag ko na sa ganyan. Jawa man, midiha kayo mo manggisakay sila sa sakdanan. Ako makatug. Kanang 1 hour. Dalton kay bisit ka di makatug kay magsig alingit. Bintaan ni Jamud mo makatug. What ko guys, usudaan kay basta ilang padadaan. Wag gali ko kalitog pagkaang Dalton, may kapoy lagi ko kaadyo. Di po lagi pabuhi na ako subsigira ni ganding lambing. Ngayon din yung bata na sakit. Kaya buwan ni Zay sakit, wala problema. Walag sila ra undoy, sila ra mas undoy dani ikit-ikit. Kaya maglaglag man sila araw ko sa likod, libot-libot. Sa nagsugod na sa sakit, mo ditong dahil una sa ko kay bawo nga nasakit na dito sa Jawa pala man ning kuan nag symptoms ba. Sige ra ikit na ho. Mangihir gani ko. Murag jud matarantag mo ako ba na ano jud sa gipatis sa laon. Luwi ka adyo so hala mo pong reminder sa ubang mga tao na og na makakita tag bata di lang dyan po nato doon. Adyo ka nang samot sa mga buba ba. sa pagka metros. Diba? May buot. Ja. Basta maluwi jud tas mga bata mga sakit. Medyo ganyan sa kayo nakikuan na po ako katulad Nakikulab pa. Nakikulab. Nakikulab pa sa isang pagkain. So guys, maro to guys, sarang mag-update kaya daghan mga nag-message ganun. Wa daw ko sa birthday nila na ganun sila ray nga na. Salamat sa diyang concern na okay raman nung nalagi mga pinagdadaanan sa life. Na natural raman dyan yung bata masakit nga ni ubusipon. Medyo ganyan sa kayo hilante. Pero grabe gijang ubo padung nang tani mo hilanat ubo pa na madali haman jeng gipadali og pa-check up para makainom ja gitana dyan nila nga na bakterya man jud ni kaya kailangan ng doktor og bakterya og virus bisag di patisin kailangan na sila so mara guys na ito sa tutog vlog. Salamat sa pagtan-aw. Bye bye. Ag winner di ay sakuan ang katong panghatan aring announce ug di na announce ang gabi kay halagang kapi bisig ugma pasensya na mo madili-dili kay halagang Dilis, ay pag-utro, mag-reschedule na. ano man Kapag mo ng bata, mag-isip ka ta. basta guys mag-update ra ko. Bye bye lawan na ko. Bye bye tiyo tita tiyo tita bye bye. Good morning! Ano si Zaidin? Malipay mo lang good morning! Good morning! Morning person mo good morning! Get well soon! Aga ko pod. Pero ako, kira ko ako. Bahala na ako. Basta agbata laman. Mag-clear na. Bye-bye! Nagad ba siya